PBB. Upi lagi ko, kay gusto na ako. Gusto nimo. Liya si video daling. Wala man. Ano ba? Wala lagi Si video dira. gipalong na, gipalong na. Aligra ni isa oh, gamapil og PBB da kuno. Say mo ko naman PBB. Nilamlam ra man ang ila diha. Pwede man na si papel. Musikat ka. Wala na kapila na og kuan. Pwede pa. Ay na video ba sa amo? Wala lagi, gipalong na manggunagod. Ako ra nang gitanaw. Ano nakatutok na sa mo ka nga ba? Wala ako ra nang gitanaw. Apil palungan na dira, nga ulawan ta dira. Wala lagi. Apil Papas na ako no. PBB nya kabalo ka. Nagtesting na ko ana. Wa may ko madawat, ikaw pa kaha. Ikaw, itsuraan lang ko, ikaw di mo ka dapat madawat. Ako raman. Sus, to na pod kinapaya sa sura. Samok. Ngapili ka sa una day. Apil. Nang sa dia? Ang kaway man ng doa. Si Kuya di ko ka papilon sa PBB. Sus kagay gigulo yun mo. Apil PBB naka-apil ko ana sa una. Tapos Naday kay talenting. talent kid ba ka nabigibigin mo talent kid dira. Wala lagi na gipalong na oh. Apil kang PBB. Sus, kapil ko na sa una. Binaangan na kana nila, wala klaro. So siya, kung talent lang ang isgutan, dagan kong talent kasi mo. Oh, Lagi. before mo nga present ang imong talent dito. Maglinya kag pila ka oras sa SM, aya ka paabot dito para sa kuha. Pag abot nimo dito sa stage nila, igor ka tanan hit to foot inigaw man, wala na dayon, di ka dawaton. Madunga ra gun nila okay. Wala man pugay talent. Usa pagdawat si mo ha. Gasaba-saba raman lamang mo din eh. Wala man pugay na siya talent kay nganong magbutan mo lugar na niya gyud. Hilom dia, may talent. Unsa man day mo talent Sa eh? likod na lugar niya, musayaw lang, sayo-sayo, talent na dayon. Na ikaw, unsa man mo talent? Oh. Kuan. Sige, di ko balik sayaw. Lagi di kakabalo mo sayaw. Ano siya dito papil? Nya, yabag. Hindi mo dawat. Yabag pag kay kamo kantaw eh. Oh, mura lugar ang talent lugar dawatan sa PBB di ay. Nadawat man gyud ako. Di lugar ang talent lugar na nga kabalo ko mo katawa bisag ipasakitan ako sa nguyab. Di lugar na talent nga musugot ko mo dawat siyang I love you bisag kabalo ko nga sige sa uban-uban sa iyang ex. Di lugar na talent lugar. Lam ninyo.